No, nakailaw na nila. Binaagi sa ilang isulog. Hello, welcome to this video. Ang Kristohanon, mga igsoon, kung anak, pamugma. Wow po! Wala ba'y kwarta, masadato ka naon. Imo na anak ang Kristohanon, mga igsoon. Di man nakapalitan yung mga imunali, baka may isulog sa laki. Ang importante, mga igsoon, formal tali at tubangan sa inyo. As much as possible po, naatay, ano mo tayo pero kung kaya rin kung mapurmal at tubangan sa inyo, pag-formal. So, mauna mga igsoon, kay ang atong di atong ba mga igsoon sa diya Muslim ba tag-iyang na sa tanan, magbubuhat sa tanan. Mo ni ato makita mga igsoon, kung sa'yo, formality, pasabot, modesty mga igsoon, mga apostolic Christians, pasabot niya so mailag ka, siya nga, taas siyang buhok, dahil taas ang saya, lagubay, dahil mo na anak, mo na mga igsoon nga, mo na ilanan ang Christian ka. So sa apostolic Christian, sa UPC, ang bylaws na to, ang doctrine na to, igsoon, nga natudlo, nga dito, make-up, kay make-up para na sa patay, kay matod pa sa ingon kasagaran sa pastor, ang tagang si make-up, nag-practice, nagpagkamatay. Kaya ang make-up, parang sa patay. Diba? Kabantay mo nga, ikamatay. Kunting baga ang make-up, patay. So yung mga anak ng igsoon. Then, mauna, presentable ka nga, nakita modesty ba? Kung sa'yo pasabot sa modesty, walang pasabot mga igsoon, kay inon nga sayal, nga tanang sayal, klaseng sa sayal, nag-speak na about modesty. Pasabot sa modesty mga igsoon, kung sa babae pa mga igsoon, dili siya mo invite o last, kung sa'yo last, ganang kaibog. Kung sa'yo kaibog mga igsoon, nga nag-invite ka sa lalaki, baka ng lalaki mga igsoon, ayaw sana ninyong pintala, mga babae. Kaya pasabot niya si David galing, nagsuri-suri sa teres, nakita niya si Betsiba, nga naligo, kung saan niya ibuha. Napintal sa iya, ipatawag kung nakikilawas si David. O to'y sala niya, o na inahan ni Solomon. So pasabot mga igsoon na, dili lang ingon nga sayal, uy. Nagsayal lagi ka, kaya ingon sa UPC sayal, pero utong na po diri. Kung sa'y baylo sa UPC nga igsoon, kung mulingkod ka, dapat below the knee, yapon. Dili, below the knee, magbaro ka, ilingkod din mo, wala na, diri sa babaw. Apan, kaya kung nasa babaw mga igsoon, maka-invite, yapon na, o glass mga igsoon sa lalaki. Ganong daghan mga igsoon nga, nangabi, natintal, mga igsoon, tungod ra po na sa mga babae, oy, hindi na sa lalaki. Ang sala, sila duman ni sala. Pero ang naguna-una, babae, ay sige. Ganon, nakilingon nga, isa may sala, sa kinaunan pa lang, si Iba o si Adan. Ang laki o babae, gana? Isa may niunang kaon naman sanas. Ang babae. O, yung isa may nanalali, Adan ng mukha o pansanas. Ang nag-ingon ni Adan, hindi ang yawa, si Iba. Ang nag-ingon ni Iba, ang yawa. Pero na ko'y nakita na po sunod sa akin kung iyapon sa laki. Kaya ang yawa ko no lalaki. Pero mauna mga igsoon na kanang dapat ang modesty mission di siya mag-invite mga igsoon o glass. Mauna ang pasabot ng modesty sa babae. Wala yung nana manamit. Kung sa lalaki mga igsoon, sa baylo sa Pentecostal is di tamang short. Ay, usap pag short kung taga-diri na, pag-igol ng laki, ano? Wala, kabantay mo. So, magpakigol ang lalaki. Nya, ako pa siya bukto ni mo, eh. Yan ang pakigol. Laki, iyang gusto. Laki. So, mauna nga, ang lalaki, unana. Doon, ipangtana kayo sa among trabahoan, asa na. Mag-basket niya, asa na. Ano daw hindi ko mag-short, naman ni kanang
dress down Friday ano devotion no nama sa mga simbahan dili ko sa babae saya taas buto muna the way we present God dili na pag-please unsa kay ang way sa kalibutan is to please the world kanang insecure ka ba sa unsa isulti sa tao na kanang ko sa babae pa wapa pa siya tanaw ng ana apan kung Christian ka mga igsoon imong identity ang importante sa imong identity wala diha sa Ginoo speaking din ang Christian white age so ay na nitong tanda mo na ipasabot din na perfect palusot kay ba so mao na mga igsoon nga the way ta mo present diha sa Ginoo is the way nato i-present ang atong the way ta mo dress the way ta mo speak is not for the world but for God ang atong i-please mga igsoon ang Ginoo dili ang kalibutan mo na magpatakong ta wala sa tao di ta insecure kung bisan sa ilang isulti nga lain ba katanawon ang importante mismo matakong ka sa mga mata sa Ginoo mo na importante kay di man sila atong ipahimot di sila atong gi-please matagadlaw ang atong gi-please matagadlaw nga igsoon ang atong Ginoo kay grateful ta nga igsoon nga under ta sa grasya sa Ginoo gilugat ta pinaagi sa iyang dugo pinaagi sa iyang pag-antos nga igsoon nay moingon nga malipayon na ginawa sa Ginoo nga nagpalansang siya sa krus ay sa pagkatinod anay mga igsoon dili to malipayon na Ginoo kay nga ko siya nga kung pwede pa lang ipasa ning cup kay yung nakita nga pag-antos nga ana isa ba'y malipayon nga labdusan ka diha lansangon ka wala apan iyang giantos ang kasakit mga igsoon kay iyang nakita kung sa kaluoy ang tao kung walay paggula sa dugo. Muna na, expression to sa love. May igsoon, expression to sa love. So, mauna na igsoon na, muna ilahanan nga gustuhan mo ta. Di lang sa pagpanamit, apat pinari sa mga gusto na layo sa kayo mga igsoon na taas kay kang buho, niya taas kay kang sayal, niya kada lihog din mo na ibalikas, ilang kang hilog. So, lain sa kayo, diba? Dapat makita sa atong pag-istorya na ay grace ba. So, biblical example of outward appearance. Kung sa na ay gugma. Na ay gugma ang tao. So, sa John 13:35, pinaagi ni ini ang matago sa masayod. Isay, tanang matago sa tanang tao ba? Matagusa nga tao na dili mga Kristohanon masayod na kamo akong mga disipulo kung inyong higugmaon ang usap-usap sumauna nagigugmaay na ay pa nagigugmaay sa matagsuon dili lamang sa Christian apan na kay expression na gugma sa matag tao nga igsoon mao ni ilahanan nga Kristohanon ka na kay gugma kasi pasabot sa gugmang mga igsoon perfect ni mga igsoon kay agape ni nga gugma iya sa Ginoo mao ni ang gugmang mga igsoon na kita sa ato praise God nakita pa ni sa atong mga kinabuhi mga igsoon nga nagigugmaay ta praise God yang gatagan natong pabor ng mga tao anak ikaduha buhok. Gingon sa 1 Corinthians 11:14-15. Dili ba nga kinaiyahan mismo nagtudlo man kaninyo nga kung ang lalaki adunay taas nga buhok, ini usa ka pagpakaulaw alang kaniya. Kani pasabot ani kinaiyahan mga igsoon is nature. Pasabot ba? Law of nature ba nga ang lalaki buhok na verse 15. Dili ba nga ang kinaiyahan nagtudlo man kaninyo nga kung ang usa ka babae taas ang buhok iya kinihimaya kay ang iyang buhok gihatag kaniya ingon nga tabon. So kaning buhok mga igsoon himaya sa babae ang taas pasabutan na mga igsoon nga kanang taas mga igsoon nga buhok is in original context, in original translation, masagutan na
let it grow. Sabot, pasagdan nga mutubo, hindi siya butlog. Mga nang iba, na mutubo, nasa iba nga naragit kataas. So dapat, taas gid ang buhok. Kung ang lalaki, buhok, dili kay mura ka rockstar. Diba? Nga, galakaw-lakaw, maglibog na lang gani ko, kanang igawas na ko sa IT Park, mga me or mag-break me, igawas na ko, mag-ibol ko nga. Sa mga lalaki na o babae. Kadaadlaw na lang natin makita na, maglibog ka, lalaki, wala yung babae. Maigali mo kay akong bukton, akong bagtak, di ba? Pero, kung magtalikod, usahay, di mo mailan. Yung murag yung babae. So, mauna mo yung suon nga, muna yung kinaiyahan sa kalibutan. Kung mauna yung gitudlo, di ba? Natudlo nga dapat. Kung ang lalaki, kung ang babae, taas yung buk. So, mauna nga, himaya na ni mo, diha, sa ino. So, imo nang himaya, that is your glory to protect. Mauna yung dapat makita sa babae. Mauna ang buhok. So, importante din. Mahalag isamukan ka diha. Basta ginuwa sa bukid. Kung may importante na kanang naatay pag-act of holiness. Muna yung holiness sa laki o bay. Dapat may so, ikatulo nga ison, pagka masinugtanon pasabot, obedience. Ingon diya sa 1 John 2, 3-4, pinaagi ni ini nasayod kaniya, kita nasayod kaniya kung agtingan nato ang iyang mga sugo, siya nagaingon, ako nakaila sa Diyos, apan wala motipik sa iyang mga sugo, usapin tabakapon o ang kamatuunan wala kaniya. Pasabot mga igsoon, ang obedience wala sa baba, nasa action. Kay ingon ba sa first 4 na siya nga nagaingon, ako nakaila sa Diyos, apan wala mo tipik, pasabot wala libuhat sa iyang mga sugo, usa ka bakakon. O na nga, bakakon ka, kung iingon ka, nakaila ka sa Ginoo, Kristohanon ka, apan walay nakita sa inyong kinabuhi, sa inyong papanulti, ug sa imuhang pagbuhat. So, mauna nga igsoon nga, usahay, sa imong papanulti po, pero wala sa pagbuhat, bakakon ka. So, manay giingon nga, nailhan na ta, pinaagi, sa pag-amping nato sa pulong sa Ginoo. Kasi pag-amping na taga nagpunahunang kita, kung siya'y matalo, kung siya'y sakto niya tubangan sa Ginoo. Then, sunod, masaligon. Sabi na, faithful, na-trust, na-pagsaling sa Ginoo. Ngundiya, Proverbs 3 niya, 5-6, salig kang Yahweh sa tibuok nimong kasing-kasing, kung ayaw kayo pagsalig sa paugalingon nimong panabot, sa tanan nimong mga dalan, ila siya o ikunid niya ang imong agianan. Mauna nga, naipagsalig sa Ginoo, o sa tanan nimong mga dalan, ila siya o ikunid niya ang imong dalan. So, mauna nga, walay laing katulid. Kung tanaw nimo nga sakto na kinay mong kinabuhi, pero wala ka diyay pagsalig, dependence sa Ginoo, dependence sa buong mga igsoon, dili na tulid yung pagkiyanan. Pero kung ang ato ang paglakaw diya sa Ginoo, saan nang paglakaw, dili ka nang literally galakaw ka? Dili, literally na wala. Mga na nga, sakto lamang ang dalag sa tao sa nang paglakaw is the way of life. Muhang paagi sa kinabuhi. Kung minanduan na sa pulong sa Ginoo, mga nang ilanan na iksong na natin pagsalig sa Ginoo. So, sa ilanan nato nga na ay
Taras ang tao, dili pinaagi sa sitato sa tao, apan pinaagi sa iyahang the way of life. So, ang sunod, mapuon. Kasi Ephesians 5:20, magpasalamat kanunay sa tanang mga butang sa ngalan sa atong Ginoong Jesucristo sa Dios nga Amahan. Sunod is 1 Thessalonians 5:17-18, mag-ampo nga walay undang, magpasalamat sa tanan kay mao kini ang kabubuton sa Dios kaninyo diha kang Kristo Jesus. Sa ilanan sa Kristohanon, outward side, maampuon. Di kay igabi, ibitso tulog. Wala dapat ang makita sa usang Kristohanon, ang mga Kristohanon ka is mapuon ka sa pagmata sa buntag, muampo dayon sa pagkatulog, muampo. So kapila man ng muampo sa usang adlaw. Katulog pamahaw pa niyo ito panihapon ang purang taon. Kapila mo ako na naigsoon sa pagkatulong, every opportunity naigsoon na mag-apo mo na Kristohanon. So kung nailanan na mampuon, sunod is walay pagdumot. Mateo 18:15, kung ang imong igsoon nga lalaki makasala batok kanimo, lakaw ipakita kaniya nga ang iyang sayop na ikaw ug siya lamang. Kung maminaw siya kanimo, nadali nimo ang imong igsoon nga lalaki. So mao na mga igsoon na way pagtumot. Pasayloa kami sa akong masalain mga amo kaugalingon bilingon nagpasaylo sa tanan nga nakautang kanamo ayaw itugod nga madungol kami sa tentasyon. So walay pagtumot. Kung naa kay quarrel mga igsoon or misunderstanding sa imong igsoon, kung kaigsuonan, di na nimo usayon in public, pati mo siyang ihusay nga tamura. Kung mauna mga igsoon nga, why pagdumot, wanay pagkampo nga, ingon nga pasaylo nga naginod, pasaylo sa ka. So, wala ba may ipagdumtan mga igsoon? Kanang sige balik-balik sa inyo maningin, inyo manang ginumtan. Why pagdumot? Mga na usa ka Kristohanon, may pagdumot. Sunod is modest clothing or apparel. Mausad sa mga babae, buot na mo nga magsininaw tarong nga dili laway o magkapugong sa ilang kaugalingon, dili sa mga bugong na sinapit o pagsulog sa mga bulawan o perlas o mahal nga mga sinina. Mauso ni hinungdan ng isun nganong wala tayo accessory kanang arios, kwintas, nana. Bawal sa lang sinapit, pasabot mo isun sa pagan, maguli na time. Kanang anaon, kanang bakit. Kailangan ang practice mga isun to honor their God. O nang mga sinapit, kanang grabe nga pagkakuan. Sintipid. Pagsulog og bulawan. Kung namoy bulawan ng isun, ayaw din nag-isulog. Yung pwede na ninyo ihatag na ko. Bawal ang bulawan ng isun. Mahal-mahal na lang. Hindi na pwede na ito isulog. Diba? Ay, magsulugan na nga ito ng tungdan eh. Tumbaran na na ito. At
Atos langit kung sa itong banan. Bulawan. Bulawan. Kung sulod din mo anak ng iso, nagkumpan na nato. So kung sulod ka na, yung anak nakaubos. At kung panahon na kaya kung pabalingon, di na may kaubos. Yung anak nakahilas, tumban na natong Bulawan, ila-ila na isulod. At kung ako na tumban. So mauna, modest. Na ay pagpugong sa pabalingon. Sapot mga isun, gusto mo ka musulukan ang pugin mong pagalingon na isun. Kung dili siya, modest diya tanawag sa tubangan sa Ginoo. Sunod is holy conversation. Balaang pagpakigstorya. Proverbs 21:23, bisan kinsa nga magabantay sa iyang bakba o sa iyang dila, magapahilayo sa iyang kaugalingon sa kasamo. Sa holy conversation, sabot. Wala ka naging istorya ng green-minded. Dayon ay nabati. Basta tanang kautan. Kung usap ka, pugi mo kaugalingon. Diba? May Ginodes Proverbs nga. Kung kinsa nga nagabantay sa iyang baba o sa iyang dila, magapahilayo sa iyang kaugalingon sa kasamo. Kay usa sa hinungdan mga igsoon nga natay kasamo tungod ra pud sa atong dila. Mauna nga, pugni ang inyong dila. Kung mahimo pugni, kaya nga naman, sa tinunan na ilang kaning Proverbs, mature kay ni siya nga maabot ka sa maturity ba kay the way siya nagtudlo siya ba teacher di kayo na think before you speak ana kay usahay mo igsoon o panahon sa kalagot di ba sa imong istorya kung naamo kay please nga tao sa imong istorya so kung mo pagalingon sa nay consequence gina mo igsoon ang atong ginabuhat. Sunod James 1:26, kung ang adunay usa kaninyo nga nagpuna-una sa iyang pagalingon nga relihiyoso apan dili niya mapungan ang iyang dila, iyang gilimbungan ang iyang kasing-kasing ang iyang relihiyon, walay pulos ang ato ang kanang pagkakristohanon. Kung ang atong dila nga igsoon walay pagpugong o panin mo bugi, gawas pa mga bati. O na, nga pala ang pagpag-istorya. Ang imong itugutan mga igsoon sa imong dila is mga kristohanon ba, mataro. Pasabot mga igsoon na ay grasya, makabless, dili makapandol. O na mga igsoon, makadasig, dili makabugnaw. Ingunana mga igsoon nga makita mo iso nga kristohanon ta. So mauna nga ang example nga iso nga natay relasyon sa Ginoo, dili ra giniigo nga naa sa baba. Nga mo pag-ingon sa diyan nga kung ikaw nagaingon nga nakaila ka sa Ginoo pero wala makita sa imong kinabuhi, makakon ka. So na sa ilahanan nga natay relasyon sa Ginoo mga igsoon, makita mga igsoon. Mauna nga muingon ang uban naana sa kasing-kasing wala sa tao. Kaya ang Ginoo nakakita sa kasing-kasing. Pero ang pangutana nakakita ba sa kasing-kasing ang tao? So mo na question mga igsoon. We are presenting God mga igsoon as an ambassador mauna makita nila ang kristohanon nita, pinaagi sa pagpanamit, pag-istorya, pinaagi sa ato ang ato ang signature sa UPC, group o mubog-abog ang lalaki. So, mauna. Question. So, mauna mga igsoon outward appearance. Ang relasyon sa Ginoo, apil na ang outward appearance mga igsoon, dili na about. Kaya kung unsay naa sa imong sulod, gawas na. So kung dili pagkabalaan ang ato ang sulod, dili pagkabalaan ang gawas. So mao na mga igsoon nga importante ang outward appearance.
Kanang moingon mga igsoon nga ang kasing-kasing, ang Ginoo bitaw nakita sa kasing-kasing, wala man na sila pagtinguha sa pagbuhat o balaan. Ano sa pagbuhat o pagkabalaan niya sa Ginoo? Mauna ang pagtuman sa iya, kanang modesty ta, manamit, o ang ato ang pagstorya may igsoon, walay pagpalikas, walay pagtanao ng tao, ingunana natay pagpugong sa kaugalingon. So, importante nga igsoon nga as a Christian, part na ang outward. Kay what is inside, mauna ang mugawas sa outside. So, kung puno ka sa pagpulong sa Ginoo, puno po ta sa ang atong action, puno po sa grasya sa Ginoo. Praise God. Manindog ka nga igsoon. Salamat sa inyong pakiguban. Hangtod sa sunod, magkita ta.